Mayong adlaw mga kaigsunan na napunta sa panahon sa pagtuon sa pulong sa Ginoo pinaagi sa tabang sa balang espiritu hinaot asawon mo karon na amo karon sa maayong kondisyon good health ug magka-focus sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Before we begin our Bible study, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you're naming your sins privately to God. 1 John 1:9. If we confess our sins, He is faithful and righteous to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Then we will be fellowship with God, filled with the Holy Spirit, and ready to learn Bible doctrine from the Word of God. John 4:24. Pero kung ikaw dili pa magtutuo diha kang Hesus Kristo, ang isyu dili mao ang pagsugid sa sala, ang isyu mao ang pagtuo kang Hesus Kristo nga atong Diyos ug manduwas. Faith alone in Christ alone in John 3:36. Ug bahin na magagahin tag pila ka segundo magasugod ta. Magampo ta. Ama na Dios, salamat sa maayong adlaw nga gihatag nimo. Salamat sa opportunity to learn your word. Salamat sa mga kanakan nga naa karon nagapaminaw sa iyong pulong. Taga silag mayong panlawas, concentration sa pagtuon sa iyong pulong. Inaot nga pinagi sa tabang sa balang espiritu masabtan na kini og ilan ni pagatuohan. Kay tanan akong ginatugyan, akong ginapasalamatan sa pangalan ni Jesus, among Dios ug manluwas. Amen. Hebreanon kapitulo 4 bersikulo 12, kay ang pulong sa Dios buhi og nagalihok kagamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga duway sulab ug modulot ngadto sa kitagbuhan sa kalag ug espiritu sa mga lutahan ug sa mga kuyukan ug motungkad sa mga nahuna ug katuyuan sa kasing-gasing. Sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3 bersikulo 16, ang tibuok nga kasulatan gituga sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron nga ang tao sa Dios mamahimong hamtong masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Sa 2 Timothy 2:15, paningkamuti pag-ayo ang pagpakita sa imong kagalingon sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglang magakaulaw nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatoran. Mga kaigsunan, ang atong topic karon is two kinds of believers in eternity. I know nga discuss na ni sa atong pastor sa iyang mga previous nga mga meetings. Ako lang nang i-review mga kaigsunan kay importante ni nga ma-remind ta always sa atong status in our Christian way of life in page 2. Naot nga makatabag ni sa tuwa mga kaigsunan kining topic nga atong pag-tunan karon. Two kinds of believers in eternity. Again, atong three phases of believer. Ang phase 1 is the salvation. Phase 2 is the Christian way of life. Phase 3 is the eternity. In phase 1, nadra ang faith in the saving work of Christ alone. When we believe in Jesus Christ, we are positionally sanctified. Dili na mawala sa ato ang kaluwasan. Ug tungod ana, maadto ta sa phase 2. Which is the faith in God's word through principles, promises, doctrines, and techniques. Diri na makaigsunan ang mga application nga imong natun-an sa mga doktrina. Ug mo ning gitawag na tog experiential sanctification, which is you experience the life of Christ, mind of Christ, the work of the Holy Spirit. And then sa faith in God's eternal promises, gikan sa phase 2. Masulod sa phase 3, muna siya ang ultimate sanctification nga makuha na itong glorified body. Makaabot lang taaning nga phase pinagi sa kamatayon or rapture of the church. Ang atong topic ron is more about principles. Para makuha na itong success, kailangan magita as infant in Christ, adolescence in Christ, and then spiritual maturity in Christ. Ang spiritual maturity is mao nang kadaugan sa isa ka magtutuo sa phase 2 o expected niya sa phase 3 makuha niya ang posisyon
ug rewards and crowns nga gipromise sa Ginoo. Introduction. After we receive the salvation through regeneration of the Holy Spirit in phase 1, we enter to phase 2, which all believers have same opportunities to reach the goal that God set on us. In this, we will determine our position and rewards in phase 3, which all believers receive their glorified body. So mga kaigsoonan, nag-execute ning sa phase 1 through sa work of the Holy Spirit na born again ta, gikan sa spirituality, naging spiritually alive ta, din nakasulod ta sa phase 2, which is tanang mga magtotoo na ay same opportunity to grow spiritually in order to become the invincible hero, the heroes of faith and friend of God. And then dira na God determine sa phase 2 ang atong position sa phase 3, which is in eternity. And then sa phase 3 makuha na to tong glorified body or resurrected body, same with Christ. Muuban ta niya hantod sa kahangturan. In this subject, we can identify which we are right now in our spiritual status in phase 2 and what we may become in eternity. So, kining subject mga kaigsuonan, ma-identify na to ang atong kaugalingon kung asa ta karon sa atong status in spiritual maturity. Ug makabalo ta, once nga mag-rapture na or once mamatay ta, makabalo ta kung unsa ang atong makuha in eternity. Ang una natong pagatonan is ang loser believers. In Matthew chapter 13 verse 20 to 21, the seed falling on rocky ground refers to someone who hears the word and at once receive it with joy. But since they have no root, they last only a short time. When trouble or persecution comes because of the word, they quickly fall away. Muna yung makaigsunan ang mga kauban natong magtotoo nga nakadawat sa kaluwasan. Pero pag-abot sa phase 2, is wala na sila nitubo. Nagpabilin sila as infant in Christ. Mao na yung mga magtotoo, wala jud nagtubo spiritually. Nailad sila sa butang sa kalibutan, nadala sila sa butang sa kalibutan, ug tungod ana, na-overpower sila sa old sin nature. Duluwa sila, pero wala sila nahimong asin sa mga dili magtotoo. At the same time, wala sa naging edify sa ilang kapwa magtotoo. Tungod kay wala sila doktrina nga niugat jud, mo nang wala sila application. Siguro tungod sa pressures in life, tungod sa power of devil. Remember natay tulo ka enemies di sa kalibutan, the world, the flesh and the devil. So sa flesh pa lang siguro na-overcome na sila sa old sin nature. Sa manang flesh niya nga mga pagsulay, muna yung human good, muna yung power sa old sin nature, mga legalism, kitang tao, and then sa world, muna yung butang sa kalibutan, lust of the eyes, lust of the flesh, pride of life, and then sa devil, muna yung mga false doctrine. So naigo sila na mga kaigsuonan, wala sila naka-overcome na tungod ana, nabagsak jud sila sa ilang pagkakristohanon. Though luwas sila, dili man mawala ang kaluwasan nato magigsunan. Once nga nito ka kang Christ, you are 100% nga iyan na siya. Manangingon sa John 6:39. Padayon tamang kaigsunan, they are losers by choice. Tungod sa ilang pagpili nga wala pagsunod sa balang espiritu. Remember, once nga makasulod sa phase 2, ang Holy Spirit nagagiya na sa tuwa. Pero tungod kay na-overcome ka sa kalibutan, sa flesh, sa devil, mo nang nagpili ka sa kinintulong nga enemies. So, choice na nato, mga kaigsoonan, kung magiging winner ta or magiging loser ta. Kung ginaot, mga kaigsoonan, na ang piliyon na to is katong pagiging winner, dili maging loser. They choose the glory of this temporal world. Manungingon sa 1 John chapter 2 verse 17 nga mas priority pa nila ang butang sa kalibutan. Ang butang nga spiritual is dili sila ganahan. Manay makisunan nga nakadawat sa kaluwasan pero pag-abot sa mga problema sa kalibutan
na-overcome sila. Wala sila nakadaog. Letter C, God's word have not firmly rooted. Maningingon ginang sa Matthew chapter 13 verse 20 to 21 no, nga wala jud ni dulot sila ang pulong sa Ginoo. Siguro ang kaluwasan adulot sila mo nang nituo sila pero pag-abot sa mga doktrina for growth wala jud ni dulot sila, murag boring sila ha. Wala sila encouragement mo nang wala din sila pagtubo. Remember, mga kigsunan, isa sa mga suffering nato is the preventive providential suffering. Amo ni ang atong comfort zone nga sa dili pa ta magtutuo nata diring dapita. O para makaabot ta sa atong goal, kailangan ta magawa sa atong comfort zone, which is na dito ang mga pressures, na dito ang mga challenges in life. O once ma-overcome nato na makuha na to ang goal, which is spiritual maturity. Kaya kung narata priminti sa comfort zone na to, which is itong ginabuhat lang habit na to, or common na itong ginabuhat, which is walay growth, digital mo tubo spiritual nun. Ngunang kailangan ta mo out sa itong comfort zone in order for us to grow spiritually. Letter D, the details of life choke them away to serve God. Ang detalye silang kinabuhi, wala na ni uyon sa Ginoo. Siguro, mas priority nila ang ilang trabaho, mas priority nila ilang negosyo, mas priority nila ilang kaugalingon kaysa Ginoo. Nituo sila, pero after ana, mas priority gyud po nila ang ilang kaugalingon. Letter E, social life, love life, business life, and pleasures have more important than Bible doctrine. So, mao na yung mga batasan sa mga infant in Christ, nga pag-abot yan sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, wala sila'y gana na. Pag-abot dyan sa Bible study, mas prefer pa nila ang magsuroy sa mall, uban ang mga barkada, or siguro na sila'y uya, mas payuti pa nila, or lang mga business, kaysa pagtuon sa pulong sa Ginoo, or kaysa maminaw sa pulong sa Ginoo. Mano yung mga loser believers, mga kiksano, games and entertainment, stealing their time and opportunity. So, wala nila gigamit ang ilang panahon. Mabihan nang giingon sa Ephesians chapter 5 verse 16. Making the most every opportunity because the days are evil. So, wala nila gigamit ang ilang panahon ug tama ang mga loser believers. Nalingla sila sa mga dula sa kalibutan. Naka-remember ko makiksunan mga pila ka years na gikan karon bago pa kuminyo ato na buang jud ko sa dula ang Clash of Clans. Og tungod ana sa hype, maski nagasimba ta every Sunday, dili na ko makakonsentrate o pagtuon sa pulong sa Ginoo tungod kay akong unahuna na naman dito sa among war. Labi nagmatimingan nga na ami war during that day o napakoy isa ka battle nga nabili niya, may expire na, so dili ko concentrate sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Wala mo sahay, makompromise na ko ang pagsimba. Musingit ko, muadto ko sa balay. Ako lang tiwason to akong gidula. So, wala dun ako nagamit ang akong opportunity. O dito na ko na-realize nga, lingla dun ni sa kaaway, lingla dun ni sa tanas ni sa kuwa. So, sukad ato, ako dun gi-overcome ang akong kagalingon, pinagi sa providential preventive suffering. Nag-decide jud ko sa kong kagalingon nga muundang jud ato. Pag naundang jud ako, mga pila ka bulan na ana po'y bagong dula, morning Mobile Legends, gi-endorse ako sa isa na ko kauban dati sa Clash of Clans. O ako na mismo ningon nga wala na ko'y time ana tungon kay mag-concentrate na ko sa pagtubo espirituanon. O dili lang ng mga games, mga kiksunan, pati ng mga entertainments like mga Korean series, isa po na siya kadako kayo nga lingla sa toa. Wala man ako mo kasabaan, gina-encourage lang ta mo nga kana siya, dili dyan na siya tama. Kay based akong experience dyan, makaputol dyan na sa atong momentum sa pagtubo espirituhanon. Letter G, more desirous for fame, power, and wealth. Morning mga loser believers nga naluwas sila pero mas priority nila ang
ang butang sa kalibutan. Ang fame, siguro gusto sila may masikat. Power, siguro nagsulod sa politics. Wealth, siguro nisulod sila sa isa ka negosyo nga mas priority pa nila. Kailangan mga kisunan mo ng gingon sa Matthew 6.33, Seek ye first the kingdom of God, and all these things shall be added unto you. Kung unsa man tong mga wants ni mo, yatag na sa Ginoo kung nasa yung plano para sa imo. Pero kung wala na sa iyang plano sa imo, dili dyan na niya niya yatag sa imo. Letter H, arrogance is the center of all. Tungod sa iyang lust of the eyes, lust of the flesh, pride of life, mo lang nahimo siyang arrogance. O tungod ana, mo niyang sentro sa isa ka loser believers na dili dyan siya mutubo espirituanon. Dili dyan siya magiging winner believer tungod sa iyang arrogance. O kini, musangasanga na ni siya. Priority na niya ang butang sa kalibutan. Priority na niya ang kagalingon. Priority na niya ang physical ng mga butang. Mga visible ng mga butang. O nalimta na niya ang butang na espirituanon. Then ato ta sa letter I, self is the most important in life. Wani ka tong mga last of the eyes. Last of the flesh. Nga iyang kagalingon yung importante. Mauna yung mga hypocrites nga mga magtuto mga kaigsunan, mga loser believers na sila. Tungod kay pakita ang tao lang nila ang ilang ginabuhat, mauna yung mga false doctrines nga ilang natunan. Siguro nakadawat sila nga si Kristo ang Diyos ug manluwas, pero ang ginabuhat nila is pakitang tao lang. Like siguro nagsunod sila sa balaod ni Moises, naghatag sila og tithes, self-righteous sila mga kaigsunan. Ang ilang ginabuhat is dili para sa Ginoo kundi para sa ilang kaugalingon. Letter J, Bible doctrine is just a sideline and not a priority. Kung sa trabaho pa mga kaigsunan, second option lang ni siya ang pagtuon sa pulong sa Ginoo. Ang ilang yung priority nila is unsa tong nakita nila nga kaayuhan sa ilang kaugalingon or kaayuhan para sa mahal niya sa kinabuhi. Dili para sa Ginoo. Remember, ang gingon ni Jesus Christ sa Luke 9.23, whoever wants to be my disciple must deny themselves and take up their cross and follow me. So makigsunan, kung gusto jud nimo nga musunod kang Jesus Christ, kailangan jud nimo i-deny imong kaugalingon. Deny yourself. Unsa man deny yourself? Kung unsa man tong gusto sa imong unod, biyaan nimo to. Manangingon sa Matthew 6.24, no nga, you cannot serve two masters, either you will hate the one and love the other. So mga kaigsoonan, kung gilove jud nimo si Jesus Christ o gusto jud ka motubo espirituanon, ayaw jud i-priority ang mga butang nga makita nimo. Wala na siyang secret. Sa mga butang nga makita nimo, kwarta, pamilya, kaptangan, kaugalingon, mo nang mga butang nga makita nimo. Mao nang giikon sa 2 Corinthians chapter 4 verse 18 mga kaigsoonan. Atong i-look forward ang mga butang nga dili nato makita kaysa mga butang nga makita nato. Kaya mga butang nga makita nato is temporal lang, pero ang mga butang nga dili nato makita is eternal. Sa letter K, loser believers are well deceived by our greatest enemy, the devil. So mga kaigsoonan, mao nang mga loser believer tungod kay nagpadala sila sa lingla sa yawa. Mao ni mga kaigsoonan nga siguro nakadungog sila sa kaluwasan, pero ang ilang ginasunod nga mga doktrina is dili tama, false doctrine. Mao gyud ang mga kaigsoonan nga kita mismo sa tong kagalingon, kailangan jud ta mo adto sa isa ka lugar nga tama jud ang doktrina, tama ang ginatudlo. Kay unsao man nato pagtubo kung ang ginatudlo is mali. Kabalota pinagi sa tabang sa balang espiritu na kining nga doktrina is tama or mali. Dili kita ang makarealize ana kung dili unsa na sulod na to. Siya nagatabang sa tuwa kung nagapaklaro sa tuwa nga kita makasabot nga kini siya dili siya tama. Nga kini siya mali siya. Mao nang gingon sa 2 Timothy 2:15, study to show thyself approved unto God, a workman that needed not to be ashamed, is rightly dividing the word of truth. So kita mismo mga kaigsoonan, dapat ang mag-study para masabta na ito kung sa itong mga tama o mali ng mga doktrina.
Letter L, they will be ashamed at the judgment seat of Christ. Makakaulaw din mga ikso na no one sumatubang ta face to face with God. Tungod kay ang atong ginabuhat is puro sunog. Maningingo ni Pastor Bob nga animaho ta ditog sugnod. Tungod kay ang atong ginabuhat is puro human good. Na tungod kay mali ang atong ginatuohan nga mga doktrina. And letter M, they will lose the reward for all eternity. So this is the sad moment of the loser believer, kay mawala jud silang reward in eternity. Duluwa sila tungod kay mao nang promise ni God. Sama gud anang nag-graduate ka nga ang naalang sa mga ribbon is graduate. Wala man lang kay best in math, best in science, wala man lang kay medal, wala man lang kay athlete of the year. So, nag-graduate ka, naka-move forward ka sa imong pag-eskwela. Lipay ka, ka-graduate ka, pero dili jud parehas ang kalipay sa katong mga valedictorian, mga first honorable mention, up to with honors, nga sobra jud lang kalipay. They will be pwned forever and ever in eternity. Ang mga kaigsuna na to, ng mga magtutuo nga pildi, sila jud ang una nga matubang kung na may mga gira sa chess god. Di ba po man dyan ang una makita ni mo nga mo advance? Dili man dyan itong mga knight, king, queen. So rare kaya na ang una ang mga knight, mga king o queen. Po dyan na siyang una. So mo ni sila ang mga magtutuo in the eternity nga sila dyan una mo advance. Pag na ay mga gira, na ay mga conflict against any kind or anything against kang God, kung sa gira pa sila ang first damage. Pero kung ikaw, winner believers ka, di officer, jug ka, safe, jug ka, na jug ka sa likod, ana. So, dugay pa mabot sa imuha ang actual battle jud. Pero sa mga loser believer, sila dyan ang una nga damage kung na may mahitabo nga gira sa eternity. Never reach the spiritual maturity. So, dili sila makaabot sa spiritual maturity tungod kay loser believer man sila. So, logic dyan mga kagsuunan nga once nga loser believer ka, you will never be a spiritual maturity. No impact in the church age. Mao ni makigsunan ang mga tao, mga loser believer, nga wala kay impact sa community, sa simbahan, sa pamilya. Siguro namatay siya nga iyang mga kauban sa pamilya siguro is worry pa nga dili pa sure kung luwas ba to. Wala kayo to nakabuhat o maayo para diri sa kalibutan. Ano? So, wala kay impact sila. Lahi man good tong mga tao nga winner believers nga nadyo impact. Makaingon jud tong mga tao nga nakauban niya nga sure jud to sa langit. Okay, mga kaigsoonan. No glorification to the Lord Jesus Christ. Tungod ana, dili jud makaingon ng Ginoo sa mga well done and good faithful servant. Tungod kay wala man ni mo gi-function ang imong pagka magtotoo. They only receive resurrected body and genuine happiness in eternity. So, nagyapon sa'yo madawat. Mauni siya ang glorified body and happiness in eternity. Ano happiness man? Though loser believer sila, wala sila mga rewards, mga crown, mga position. Pero ang pag-uba ni Kristo in eternity is mauna siya ang genuine happiness. Maumanjod niya ang atong first nga hope no nga makauba na to si Jesus Christ hantod sa kahangturan. So tungod sa itong pagtuo sa gibuhat niya sa cross nga siya ang tinood ni Diyos man luwas, nakuha na to na. Huwag ang atong second hope nga mahimutang spiritual maturity. Huwag ang atong third hope nga matagaan ta o glorified body. And then add to ta si kaduha, which is the winner believers. In Matthew chapter 13 verse 23, but the seed falling on good soil refers to someone who hears the word and understands it. This is the one who produces a crop yielding 160 or 30 times what was sown. So, mao ni makigsunan ang isa ka tao
nga magtotoo nga naminaw jud og nakasabot jud sa pulong sa Ginoo, nga nadulot jud ang mga doktrina nga iyang gitun-an pinagi sa tabang sa balaang espiritu. They are winners by choice. So mao ni makigsunan ang mga magtotoo nga nipili jud nga magmadaugon mahimong spiritual maturity. They chose the glory that will not fade away. Gipili nila ang mga butang nga invisible, ang butang nga eternal. Kay once mo gud igsuon nga ikaw determined jud ka nga mahimo kang spiritual maturity, mabuhat yun nimo na. Pero kung mingon lang kasi mong kaugalingon nga sige lang, basta luwas lang, ibig sabihin loser believer jud ka na. Kung inganang imong mentality makigsuonan nga sige lang basta luwas lang, loser believer jud ka na. Pero kung yung mentality nimo is grow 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 jud spirituality, then winner believer jud ka na. Ug timani maski naas ka sa kalibutan, ang disiplina sa Ginoo mo take place gyapon sa isa ka loser believer. Pero kung ikaw winner believer ka, ang mga testing, mga trials in your life mahimo siyang blessing. Pero katong discipline, dili siya mahimong bless. Para lang to nga makamata ka sa imong gibuhat nga mali. Letter C, they are firmly rooted with God's word. Kadulot jud ang pulong sa Ginoo sila. Mao nang encourage kay sila magatuon sa pulong sa Ginoo ug uhaw sila sa pagtuon sa pulong sa Ginoo tungod kay idulot jud ang pulong sa Ginoo nga motubo sa espirituhanon. They are victorious against the details of life. So wala sa'y pakialam silang kinabuhi kung unsa may tabo sila in the future. Ang importante sila isang ilang second hope nga mahimo silang spiritual maturity. Same kang Apostle Paul, nga gibiyaan niya iyang pagiging part of Sanhedrin. Gibiyaan niya ang iyang life nga prosperity para lang sa Ginoo. O bahala, nagkalisod-lisod siya sa iyang kinabuhi in the later in his life. Ang importante is ginasunod niya ang will of God. Sa tong will of God yan eh, nga deny yourself, take up his cross, and follow him. Sa tong follow siya, mao ning mga doktrina nga naa sa word of God. Letter E, Bible doctrine are more important than social life, love life, business life, and pleasures. Mao ni mga tao magigsunan nga magtotoo nga dili lang Sunday sila magtuon sa pulong sa Ginoo. Time to times na nagatuon sa pulong sa Ginoo. Wala ang sila ipakialam sa social media nila, love life nila, business life nila, o gubang mga butang nga pleasure. Ang importante sa ila is makatuon sa pulong sa Ginoo. Magaya na ang kaning social media, kaning mga Facebook, mga Twitter, mga Instagram, mga TikTok. Isa rin siya sa mga lingla sa yawa para dili dito motubo espirituanon. At the same time, mga love life. Okay lang ang love life nga kabalo ka nga magtotoo po. Napoy goal nga motubo espirituanon. Pero kung love life is dili magtotoo, manangingon sa Corinthians chapter 6 verse 14, no? Do not be yoked together with unbelievers. So ayaw din mo pagpalingla ng mga dili magtotoo. Dapat makadiscern mo as magtotoo nga ang inyo dyan i-priority is ang magtotoo dyan. Once nga magtotoo, then okay, na dyan na sa plano sa Ginoo. Business life, wala man ako gina-discourage mo nga dili mo mag-business. Mag-business ta, pero priority gap po na itong Ginoo. Dili pwede nga, ay, Sunday ka ron, pero naamanggog ko'y transaction. Oh, niya na lang nang sa Ginoo, total, dagang pa mag-adlaw nga magatuon sa pulong sa Ginoo. Kung wala ka balong, katuday nga time, is mo dito ang doktrina na kailangan ni mo, na once madunggan ni mo, is mutubo ka spiritual nun. Pero tungod kay nipili ka sa imo mga transaction, kung wala na nabalik to siya nga pagtudlo sa isa ka pastor o isa sa kauban ng simbahan, then gisayang ni mga opportunity. And also in the pleasures in life, dili siya importante sa isa ka winner believer. Letter F, they know how to redeem the time wisely. Mao ni makigsunan ang mga magtutuo nga making the most every opportunity.
gigamit yun nilang panahon para sa bulaton sa Ginoo. Mapansin naman ni makigsuunan nga once nagatuon ka sa pulong sa Ginoo, ang oras, dali ra kayo. Eager ka mo tuon sa pulong sa Ginoo, makayon ka, dali ara sa oras eh. Pero kung ikaw, gani nga wala kay eagerness or naka sa carnality nga magatuon sa pulong sa Ginoo, matingala na lang ka nga mag-start pa lang gani ang isa ka pastor or mao palay pagsugod, kayo na kadukaya pa manan eh. Bored naman ko. Mo na siyang kinaya sa isa ka loser believer. Pero kung winner believer ka, kabalo jud ka nga after simbaan ni ako ning i-review ning ginaingon sa mong pastor and then mag-study ko ani sa Book of John, Book of Acts para mapadayon ako akong series and then after ani maminaw ko Word of God sa mga Facebook ba sa atong mga kaubanan nato nga mga igsoon nga nagawali pod and then human ani magbasa kog isa ka doktrina nga nang isa ka magtutuo nga nagagamit yun siyang panahon ug once nga continue nimo na ginabuhat consistent and persistent then pagbalik sa Ginoo ingnon jud niya well done good and faithful servant. Sa letter G, no desire to be known, powerful, and wealthy. Wala siya yung plano nga mahimong fame diri sa kalibutan. Gusto niya mahimong fame sa heaven, sa eternity. Ug wala siya yung plano nga maging powerful diri sa kalibutan. Ang gusto niya mahimong powerful dito sa eternity. Ug labi ng wealthy. Wala siya yung plano nga mahimong dato diri. Kita mang kisunan, wala tayong goal nga mahimong dato diri. Ang ato lang goal diri is for survival nga makakaunta. Para sa tong physical needs, kung pwede lang gani, ang physical needs na to, padayito na to, pero ang atong spiritual nga needs na to, walay dayit-dayit, kaon o taman, espirituhan nun. Letter H, genuine humility plus motivational virtue are the basis for their service and worship. Monique Egsunan, kung ikaw usa ka magtutuo, na-adjug kay teachability ng attitude, nga maminaw jud ka sa isa ka tawo nga nagatudlo sa pulong sa Ginoo regardless of his status in life, regardless of his educational attainments. So maski kinsa man nang nagatudlo dira, maminaw ka ug pinagi sa balang espiritu naa kay matun-an sa iya. Basta dili lang ka carnal, spiritual lang ka once nga mutuon ka sa pulong sa Ginoo. And then motivational virtue na kay personal love for God. Mao ni ang ginabalik no og tudlo sa tuwa nga isan sa mga technique para motubo ta espirituanon is you have a personal love for God. Mao nang gingon ni Jesus Christ, if you love me then follow me. Tinuon natong gigugma si Jesus Christ, i-follow jud nato siya. Mao nang isa sa kinaiya sa isa ka winner believer nga teachability siya at the same time nag-follow siya kan Jesus Christ. Ug tungod ana ang functional virtue which is the impersonal love for all mankind mo epekto na siya. Tungod kay na naman kay personal love for God, imposible man kayo kung na kay personal love for God then wala kay pagigugma sa ubang tao. Kung na kay tinuod niya personal love for God then ang imong paggugma sa ubang mga tao nanapod. Mao ni siya ang basis sa atong service and worship. Self is not most important in life. Kung ganina sa isa ka loser believer, importante niyang kagalingon. Sa isa ka winner believer, dili importante yang kinabuhi. Kung unsa may pamaagi para kuhaon siya sa Ginoo, wala'y pakialam siya. As long as nag-obey siya sa will of God, nagatubo siya espirituan nun pinagi sa giya sa balang espiritu. Bible doctrine is the number one priority in life. Ang pagtuon sa pulong sa Ginoo ang iyang priority, dili ang mga butang nga makita niya, kung dili ang mga butang nga dili niya makita. Winner believers are victorious in the angelic conflict. Mao ni makigsunan kita nga mga winner believers. Ako na jung gideclare makigsunan no na kita winner believer jud. Madaogon jud sa angelic conflict. Remember we are the witness against Satan. Ug once nga winner believer ta, nagmadaogon si Christ against kang Satan. They will be recognized and decorated at the judgment seat of Christ.
kita makaigsoonan, recognize ta. Pareha good sa graduation day. Diba, once ang isa ka valedictorian, ginatawag siya preminte sa stage, but ngan siya og medal, which is decoration sa iyang pagiging valedictorian. Mao na ang mga decorated, no? Mga medals, mga ribbon. Gina-recognize ta, oh. Just Rando, sa kaka-stage. Athlete of the year. Naman na yung decoration na kay medal. Sa Bema Set Judgment, nga napunta natin yung mga decoration. Huwag ka ng mga decoration, di na siya mawala. Huwag i-recognize po ta sa Gino. Well done, good and faithful servant, Mr. Jester Andoy. Huwag mo na ang akong hope niya madunggan kung once mag-face-to-face na ko with Jesus Christ. They will receive the reward for eternity. So, katong mga loser believer, wala sila reward nga makuha. Kita nga mga winner believer, natay makuha nga mga reward in eternity. Ug dili ni siya mataya, dili ni siya makawat, dili ni siya mawala. They will reign with Christ in the millennium and eternity. So, katong mga loser believer, wala man sila position, kita ang mag-reign. Sa millennium. Sa millennium, dako ang atong role sa millennium ang kaigsoonan. Kay possible, kita ang mumando sa isa ka nasod, or sa isa ba ka city, or lima ba ka nasod, or isa ba ka continent, kita ang gitagaan o authority sa Ginoo mo foresee sa mga katauhan during sa millennium. And then sa eternity, sa new heaven and new earth, naputay dakong role dito. May balala nato na during the time. They reach spiritual maturity in the Christian way of life. Kita mga kaigsoonan, consistent and persistent sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, pag in-apply na to, then makuha din na to ang atong spiritual maturity during sa atong phase 2 in life. They become maximum impact in the church age. Natay impact sa atong community, sa atong kauban sa simbahan, sa atong pamilya, sa atong mga kaigalaan, mga kaigsoonan. Muna yung tayo migsoon, kung di man tayo maabtan sa rapture of the church, mga kaigalaan ni mamakaingon yun sila nga, katong tawhana na yun, mayo yun to siya, o uban yun to sa Ginoo. Katong yun siya ang nagtudlo sa kuwa, sa siguro sa kaluwasan, nagtudlo sa kuwa nga motubo espirituanon, naka-edify sa kuha nga mupadayon jud sa pagtubo espirituan nun. They offered maximum glorification to the Lord Jesus Christ while on earth. So natay maximum glorification makiksunan once mahimutang winner believer during sa napatadri sa kalibutan. Natay satisfaction while in earth. Ang pipeline blessing padayon jud gina paandar sa Ginoo para sa tuwa. Ug tungod ana magamit jud tas para sa iyang kahimayaan diri sa kalibutan. God granted them maximum happiness in eternity. So tungod ana ang grace pipeline sa Ginoo padayon man pag-abot sa kamatayon or rapture of the church, padayon ang atong maximum happiness in eternity. Ngano man tungod kay sa mga crowns, rewards nga makuha nato, ug not only that, daghantag makuha sa eternity. Mone makigsunan ang makuha nato sa eternity once mahimo kang winner believers. They have a privilege to eat of the tree of life in the paradise of God. Natay pribilehiyo makigsunan no nga makakaon sa tree of life. Remember tong sa panahon ni Adam nga naay gitawag nga tree of life. Once mukaon ka ani, mura kag immortal ani, dili ka mamatay. Nag-disobey si Adam o si Eve, gipahawa sa Garden of Eden para di na sila kakaon sa tree of life. Isa ni siya ka-privilege mga kaigsuonan nga once nga nahimo kang winner believer, makakaon ka sa tree of life. Nga panagsa lang kayo ang makakaon na gamay lang nga mga magtuto makakaon na o I don't know kung ang angels nakakaon ba nga na. I think only some angels lang nakakaon na o isa ta na mga kaigsoonan once makuha na to ang pagiging winner believer. Manangingon sa Romans chapter 2 verse 7, whoever has ears let them hear
what the Spirit says to the churches, to the one who is victorious, I will give the right to eat from the tree of life, which is in the paradise of God. They have a privilege to receive the crown of life. Kasagaran makakuha ni mga kaigsunan, mga pastor jud kay tong naga tudlo sila sa pulong sa Ginoo hangtod sila kamatayo na just like crown of life. Maninggingon sa Revelation chapter 2 verse 10, do not be afraid of what you are about to suffer. I tell you, the devil will put some of you in prison to test you, and you will suffer persecution for 10 days. Be faithful even to the point of death, and I will give you life as victor's crown. Ano nakaingon mga pastor kasagaran or mga magtutudlo tungod kay sila manggod ang unang target ni Satan for persecution, for suffering, para ma-discourage sila nga magatudlo sa pulong sa Ginoo. Muna, once nga maka-overcome sila sa mga persecution, sa mga suffering, then makadawat sila sa crown of life. Pero, tanan-tana possible mga kigsunan. Kay tanan man ta, pwede man ta mutudlo. Dili lang sa mga laki, labi na sa mga babae, naman po yung gift of teaching sa mga kabataan, sa mga senior, sa mga women, pwede nga po na ma-apply para makuha ang crown of life. They have a hidden manna and white stone with new name. Sa Revelation chapter 2 verse 17, whoever has ears, let them hear what the Spirit says to the churches. To the one who is victorious, I will give some of the hidden manna. I will also give that person a white stone with a new name written on it, known only to the one who receives it. So unique ni siya mga kaigsunan. Kaya katong isa ka winner believer, na siya hidden manna. So yun ang hidden manna, muna siya ang pagkaon. Unique na nga para lang na sa isa ka winner believer. And then napod siya yung white stone nga ibutang no sa white stone nga naa dito yung pangalan. Kana siya nga pangalan, dili ni pangalan na to nga diri sa kalibutan. Pangalan ni siya, once makita na sa mga magtutuloy ito, wow! Sa pangalan na niya, ma-recognize nila nga ikaw to. Para good diri sa kalibutan nga once gani mabutang imong pangalan sa isa ka monumento, di ba dako kay na siya og pride sa imo ha? Unsa na lang kaha kung dito sa langit mismo na imong pangalan dito sa isa ka white stone, di ba dako kay na siyang boost sa imo ha og encouragement sa imo ha as believer. Then they have the authority to reign with Christ over nation. Maninggingon ako, gayon na makiksunan nung natay responsibility sa millennium nga magdumala ta o mga pila ka nasod, pila ka city, isa ba ka barangay, depende sa atong buhat diri sa kalibutan sa phase 2. Maninggingon sa Revelation chapter 2 verse 26, to the one who is victorious and does my will to the end, I will give authority over the nations. Padayon ta makaigsunan, they will receive the highest honor, the order of the morning star. Sa Revelation chapter 2 verse 28, I will also give that one the morning star. Mao ni siya makaigsunan nga nakuha ni Lucifer sa una tungod sa iyang pag-disobey, nawala sa yahana. O once ma-appeal kag recognize ani nga one of the order of the morning star, mura bag sa sundalo general na kani, nana ka sa mga highest rank of generals ani nga once nga tawag gani si Jesus Christ og meeting sa Jerusalem, naa jud ka premente didto, diba unique na nga once magpatawag siya og meeting, naa jud ka kay tungod kay naman kay code which is the morning star. They will have a white garment differ from loser believers. Mano siyang gingon sa Revelation chapter 3 verse 5, the one who is victorious will like them be dressed in white. I will never blot out the name of that person from the book of life, but will acknowledge that name before my Father and his angels. So kita mga kingsunan nga mga winner believer, natay dress nga puti yung kayo. O dili din mapahapang atong pangalan sa Book of Life. Kita man nakabaton o glorified body, dili man mapapa ang atong pangalan sa Book of Life. But the acknowledgement sa Amahan o sa mga anghel, katulang mga
winner believer. Kita nga mga winner believer, mas recognizable, mas acknowledge pa kay Stella tungod kay natay white dress. Kung sa Malacanang pa, dire sa tuan sa Pilipinas, nakabarong ta atong mga sakop, simple lang na sila uniform nila. Pero kita, nakabarong ta, uban kang President Duterte nakabarong. Oh, isa ta sa mga cabinet secretary niya, nakabarong. They are a pillar in the temple of God. Sa ginang pillar gani, gingon sa Revelation chapter 3 verse 12. The one who is victorious, I will make a pillar in the temple of my God. Never again will they leave it. I will write on them the name of my God and the name of the city of my God, the new Jerusalem, which is coming down out of heaven from my God. And I will also write on them my new name. Mauni kay sunan after millennium, nga once maabot na ang new heaven and new earth, isa ta sa mga pillar of the temple of God. Unsa ginang pillar, mao na siya ang nag-support sa isa ka structure, sa isa ka building. So kung wala ta mga rigsonan, dili balanse or dili ligon ang isa ka structure sa building. So kita, mahimo dot ang pillar. Ang isa ka winner believer, mahimo siyang pillar sa temple of God. So isa ta sa mga structure, kung wala ta, dili ligon ang temple sa Ginoo. So grabe na siya ka boost moral sa mga magtotoo during the time. They have a privilege to sit down with Christ on His throne in Revelation chapter 3 verse 21. To the one who is victorious, I will give the right to sit with me on my throne just as I was victorious and sat down with my Father on His throne. Kini na ang pinaka-highest nga madawat sa isa ka magtotoo. In my own opinion, mga kaigsunan. Tungod kay, kung lingkod ka uban ni Kristo sa iyang lingkuranan, mura na pong ka og hari, mura na pong ka og ikaw ang sunod sa iya ha. Kung unsay may tabo sa iya, though wala may tabo kang Christ, pero ikaw ang line of throne, ikaw ang sunod anak. Ibig sabihin, kung unsa may tabo, ikaw ang mupuli siya o siguro kung makaigsunan, sa ako lang opinion sa kong kagalingon, layo ra kay ko ana. Kay, syempre, napa mga prophets, napa mga apostles, napa sila Abraham, Moses, sila David, napa ang mga church age believers nga na yung mga impact sa itong panahon karon. So, wala man ako gina-downgrade ang kong kagalingon, pero ma-discern ako sa kong kagalingon. Dili man siya imposible nga makuha na ako sa karon nga status in my spirituality, layo pa. Kung sa dula pa sa chess ba, napalang ko sa grandmaster, kana nga trono, mga super grandmaster na sila. So, nana sila mga level, ana, mga taas pa sa kuha. Okay, mga kaigsunan. Muna tong verse, mga kaigsunan, sa 2 Corinthians chapter 5, verse 10. For we must all appear before the judgment seat of Christ, so that each of us may receive what is due us for the things done while in the body, whether good or bad. So mga kaigsunan, matubang yun ta kang Jesus Christ face to face after the rapture of the church. During that time, mga kaigsunan, i-judge ang atong gibuhat nga maayo o dautan. Ang giingon diri nga bad is human good ni siya. Mao ni siya ang power of the old sinful nature. Nga ang pananaw sa tao is maayo, pero pananaw sa Ginoo, dili maayo. Kaya mga sala, dili naman ni pwede i-judge ang sala kay tungod gibayaran naman niya ni sa cross. So dili na pwede ang sala nga ipakita dito sa Bema Seat Judgment. Ang mapakita lang dito is ang divine good and human good. So matubang ta face to face with God, the Son, which is Jesus Christ, and then yatag sa tuwa ang atong due, unsa jud ang dapat sa tuwa sa atong gibuhat diri, while in the body, ibig sabihin, samtang naapata diri sa kalibutan. Okay, mga kaigsunan. Conclusion, the winner believers have everything in eternity, while the loser believers receive nothing in eternity except salvation and resurrected body. So mga kaigsunan, hope nga sa phase 3, nga kabalo man ko, nga kitang tanan maabot ta sa phase 3, kay mga magtotoo man ta, makuha na to ang pagiging winner believers. O dili pa ulahing tanan mga kaigsunan, napatay time nga mutubo pa jud spiritually kay napata diri sa kalibutan, wala pa gi-harvest sa Ginoo ang iyang crops nga kita mga kaigsunan. So dili pa hinug,
So, ayaw wala ta nga dito na ka maning kamot nga hinog na kayo ulahin ang tanan. Karon palandaan, santang wala pa ni abot si Christ, magnrabaho na ta para pag-abot dito sa langit, face to face with God, ingon kanya, well done and good and faithful servant. You have been faithful with a few things. I will put you in charge in many things. So, mao na kong gusto nga, once matubang ko dito kang Christ, mao na kong madunggan siya. Okay, makigsunan. Hope daghan mo na tunan o hope nga inyo ning pagatuuhan pinagi sa tabang sa balang espiritu o musulod ni sa inyong right love of mentality o ma-remind mo always during sa mga doctrinal rational pagsulay sa mga pressures in life. Kung na may mga questions and clarifications and suggestion, please comment lang sa ubos at then ato dayo ng pag-aansiran ASAP. Okay, maato ta sa atong pag-ampo mga kaigsunan. Mag-piyong ta. Amahan, salamat Jude sa opportunity nga gihatag nimo sa pagpasabot sa imong mga pulong. Salamat Amahan sa two kinds of believers in eternity nga nakabalumi nga naay loser believer and winner believer. Hinaot Amahan nga kami nga imong makanakan nga nagapaminaw karon maabot mi sa winner believers ug makuha namo ang mga rewards, crowns nga gitagana para sa mo Amahan. Salamat Amahan sa mga pulong nga among nadunggan ug among ginatuohan ug among kining ibutang sa among right love mentality. Tugyan namo Amahan ang among panlawas, tagamigmayong kondisyon, matag-adlaw, overcome namo ang mga pressures in life, mga challenges in life Amahan. Padayo mi magatubo espirituhano na among goal is spiritual maturity. Malayo mi sa mga dagong sakit, tagamig divine protection, matag-adlaw. Kining tanan akong ginatugyan ug akong ginapasalamatan sa pangalan ni Jesus, among Dios ug manduwas. Amen. Mm-hmm.